Mga atleta gipahimangnuan ni Governor Pamela Baricuatro mga kaigsunan sa sportsmanship sa pagtapos mga katropa sa provincial meet. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, gipirman karon ni Governor Pamela Baricuatro ang mga atleta diri mismo sa probinsya Sugbo sa pagtamod gayud sa sportsmanship o kining spirit of sportsmanship atol sa pagbukas sa Cebu Provincial Sports and Cultural Meet tuig 2026 dito mismo sa may dakbayan sa Karkar. Kagahapong adlaw kini human si Baricuatro nakigpulong ngadto sa mga atleta atol sa sigutan nga kalihukan. Gipadagin Baricuatro nga importante ang mudaog apan mas importante gyud ang kini karong pagpatuman o pagtamod sa kining sportsmanship diin ang kining kadaugan o kapildihan di mo labing importante usab nining nasigutan nga panagtagbo og ingon man ang kining sports event diha mismo sa dakbayan sa Karkar kung dili mo gyud ang kamaradiri pagpakig-huy-huy ngadto sa uban nga mga atleta o gingon man ang kini karong pakig-sandurot ngadto sa uban nga mga atleta. Gipanayag ni Baricuatro ang kinasigutan nga mga hiyas sa usa ka atleta aron sa pagpahinumdom ngadto sa mga atleta nga mitambong ninasigutan nga kalihukan nga seryosohon ang duwa apan di gyud ingon ana ka seryoso nga mosangput na sa panag-away og di modawat og kapildihan. Si Baricuatro may usa sa mga dinapit nga presidugang dinapit ning nasigutan nga kalihukan atol sa bukas ning nasigutan nga provincial meet diha mismo sa dakbayan sa Karkar diin kauban niya mao si Dr. Sinin Presilio Paulin ang Schools Division Superintendent sa DepEd Cebu Province. Diha usab og mitambong si Vice Governor Glenn Anthony Soco og 2nd District Board Member Raymond Calderon atol sa isgutan nga kalihukan. Ang isgutan nga event og ingon man meet diha mismo sa dakbayan sa Karkar magsugod kagahapong adlaw hangtod sa Pizza 20 nining simanaha diin ang kining nasigutan nga mga venue gibahin-bahin diya sa dakbayan sa Naga, dakbayan sa Karkar ug mga lungsod sa Minganilla, San Fernando, Sibunga ug Argao. Ang kining mga mudaog nining nasigutan nga meet diri mismo sa Cebu Province gikatakdang mo'y morspimentar sa Cebu Province usab alang sa Central Visayas Regional Athletic Association kon meet usab nga ipahigayon sa dakbayan sa Naga karong maabot Marso 22 hangtod Marso 28. Sa ato magkatropa diha nga nagalubog og naghanap ang pananaw. Inom karon na og Vision X Plus of Gel Capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapagtar sa ato mga mata ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin A ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Exciting! Good morning.